Sa Sugbo karon, tigom sa Regional Peace and Order Council mo diskuter sa Barangay Intelligence Network guidelines sa gibuhaton sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office ug ang departamento sa panglawas labot sa Community-Based Treatment Program. Kipanday, kadagkuhan sa DepEd ug mga magtutudlo sa probinsya sa Sugbo bansayon sa HIV Basic Education Program. Kawadon, dili babag sa dikadan ka edukasyon nga makigdigi sa ASEAN Integration. Kapitolyo, mas daghang libreng tuition fees sa kolehiyo. Mga mag-uuma ang kooperatiba na kadawat og meat vans ug milk machines gikan sa Kapitolyo. Bagong speedboat mo palikon sa kampanya batok sa iligal nga mga pangisda sa probinsya sa Sugbo. Sa mag-uban kita, dalahon ka mo namo sa maanindot nga talanaw sa lungsod sa Cordoba. Ug sa paog nga sa kusog Governor's Cup 2017, nanganap na alang sa quarters final. Kini ug daghan pa sa Sugbo karon. Kini ang Sugbo karon. Gikan sa lawak balitaan sa Cebu Provincial Information Office. Ang DIA Sugbo karon. Mayong adlaw mga Sugbuanon, kami ang inyong mga higala nga tagahatod sa matagsimanang balita sa probinsya sa Sugbo. Ako si Abner Quinio. Ug ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo karon. Pagpalig-on sa Barangay Intelligence Network mo'y sentro sa diskusyon at unya sa panagtagbo sa Regional Peace and Order Council. Pagbansay-bansay sa Barangay Intelligence Network mao'y prioridad atol sa sunod nga panagtagbo sa Regional Peace and Order Council. Diin ikapahibalo na lang unya sa pipila ka mga adlaw. Governor Junjun Davide III kinsa chairman sa Regional Peace and Order Council moduso sa training program isip lakang pagpalikon sa seguridad sa Rion City. Taliwala sa mga hulga no, doon ay mga kuhungihong nga posible morisbak ang mga atong mga abusayap. So kumusta kaha ang atong plano sa pagpalig-on pa sa atong Barangay Intelligence Network. Nasabutan nato sa miagi sa last meeting sa Regional Peace and Order Council doon may pundo ang Regional Peace and Order Council gamiton tani sa pag-train, pag-conduct og mga seminars for kining among others no kining mga barangay intelligence nato nga networks no all over the region no. Taliwala sa hulga sa Rion City, ang pondo sa Regional Peace and Order Council gamiton aron mas mapalig-on pa ang pagbansay-bansay sa Barangay Intelligence Network sa lalawigan sa Sugbo ug sa Rion City. Hinumduman giauhag ni DILG Undersecretary for Local Governance Oster Panadero ang pagpalig-on sa mga Barangay Information Network isip leksyon nga nakuha gikan sa kasinatian ni Bohol Governor Edgardo M. Chato. Dili po nako maingon nga na-prove but it's working. And whether or not enough na siya, it gave us a lesson. Nga we have to really strengthen it even more. Kay, og mag-istorya ka o threat, terrorism is a reality. Ato sa sulod nga panagtagbo sa PROC, hisgutan kung kanusa og asa ipahigayon ang training sa pagpalig-on sa Barangay Intelligence Network. Amo pa ni sabutan usa pagpaagi ini unsay kanus akini og ang mga asang mga dapita nato i-hold ang mga trainings o seminars. So we are that's on top of our agenda po kining pag-organize na organize naman ni sila pag-retrain tingali ani nila na, in light of the threats to our security din sa region. Alang sa seguridad sa atong lalawigan sa Sugbo gikinahanglan usab ang pagtambayayong sa matag usa. Kini ang Sugbo karon. Guidelines sa gimbuhaton sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office ug Department of Health labot sa Community-Based Treatment Program gipanday. Ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office CPADAW
ug ang Department of Health DOH-7 dili pa lang dugay mi klaro silang gimbuhaton aron malikayan ang pagdumli sila mga trabaho labi na sa implementasyon sa community-based treatment program sa lalawigan alang sa mga drug surrenderers. Atol sa Executive Committee meeting, si Anti-Drug Czar Ivy Durano Meca may pakita sa framework ug naglatid sa primary function sa duha ka mga ahensya aron magtinabangay sa rehabilitation platform. Si Meca kisamoy nangu sa operasyon sa Sibadaw, nagkanayon nga usa silang primary work, naglakip kini sa selection sa mga health personnel gikan sa mga barangay ug kalungsuran. Matud ni Meca, gabansayon sila sa DOH unsaon sa paghandle sa clinical treatment alang sa mga surrenderers. Lakip sa mga personnel nga iduso sa Sibadaw alang sa regular training system, mao kini mga barangay health workers ug municipal health personnel. Si Meca nga usa ka kani board member nagkanayon ngayang i-prioritize ang training sa mga health workers gikan sa 226 ka mga barangays. Nagkanayon kini nga mga barangay nagpakita og interes ug aktibo sa pagpatuman sa mga kalihukan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council kon BADAC. Sa pagkakaroon ng mga trainings gipahigayon sa mga syudad sa Naga ug Karkar nga nagsilbing pilot areas alang sa mga programa. Ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission kon SIPADAC maong frontrunner sa Sipadaw ug ang ilang unang tahas mao kining pagbuhat og policy guidelines alang sa Sipadaw. Ang komisyon gipanguluhan ni Gobernador Hilario Davido III ug gipalangkuban sa Philippine Drug Enforcement Agency 7, National Bureau of Investigation 7, Cebu Provincial Police Office, Department of Interior and Local Government 7, Department of Education Province of Cebu, Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Legal Office ug Provincial Prosecutor's Office. Kini si Fred Quinio sa Sugbo karon. Mga freezer meat vans ug mga kagamitan alang sa locally produced fresh milk gipang-apod-apod sa Kapitulyo ngadto sa mga mag-uuma ug mga kooperatiba dinhi sa probinsya sa Sugbo. Mukabat og sobra 4 milyones ka mga ekipo alang sa mga locally produced fresh milk, apil na ang napulo ka mga freezer meat van aron labas og limpyo gayud ang mga karne gikan sa mga ihawanan sa mga kalungsuran ngadto sa merkaduhan. Gapon-apod ang napulo ka mga built-in freezer meat van nga mototal og 2,750,000 kini gumikan sa refrigeration alang sa mga presko nga karne nadawat sa mga lungsod sa Bantayan, Tudela, Argao, Barili, Dumanhog, Dalagete, Bidulian, Tuburan, Konsolasyon ug Badyan ang mga multi-cab freezer built-in meat van aron masiguro ang kalimpyo sa mga karne sa kamerkaduhan. Kining na po ka mga meat van alang sa patigayon, seguridad sa pagkaon sa ato mga Sugbuanon. Mao kini ang kalambuan sa matag Sugbuanon. Basta napulo ka lungsod. Karong illegal will be acquiring more meat vans for other towns. At kung ibuhat, proyekto sa provincial government, aron to ensure kayo na mga karne na palito sa mga konsumidor kaya sa mga lungsura, kamaliyuhan, limpyo kayo, clean, free from any diseases. Ato ang mga meat products no kay naam gyud tay livestock market sa Talungon, so abunda kay tag mga hog, cattle. So ang ato ang slaughterhouse is functioning kay dugay-dugay na gyud ang atong slaughterhouse. Unya nindot unta nga ipa-upgrade gyud na nato as AA nga slaughterhouse. Unya kining meat van karon dako kay nagtabang kay usa sa atong problema gud ining pagtransport aning mga karne gikan sa slaughterhouse kini mag unsanitary kay magtulo-tulo ning dugo kay ikarga raman og sikad or mga multi-cab o paitabon, so laway kay tan-aw labi natos mamalitay, so nindot og close gyud ang sakyanan. So kining meat van dako kay nagtabang ma-maintain gyud nato ang sanitation. Sa dugay panahon na produce na gayud ang local fresh milk gikan sa mga imported nga baka pinagi sa pagtambayayong sa National Dairy Authority ug ang buhatan sa Cebu Provincial Veterinary Office. Gipod-apod ang mga milk machines ug milk cans alang sa mga mag-uuma o mga kooperatiba nga nagproduce og labas nga mga gatas nga dili na manufactured nga gatas nga mainom. So ang ato mga milk cans recipients 160 kani ka dairy farmers. Kasagaran ani nila gikan sa Cebu Dairy Federation, and then ang uban ani katong recipient sa atong dairy cow nga atong gihatag 2015 and then 2016. So ang mga mudawat usab sa milking machine mo ni ang katong mga
dairy cooperatives under the Cebu Federation of Dairy Cooperatives. But naay uban dire nga association lang, dili pa wala naka-angkla sa CPEDCO. Mga naay Buffalo Dairy Cooperative nga ni-appeal as well as some association nga dairy. And then na-recipient diri nga goat dairy, no, sa ka farm. So ginahinayan nato nga matagaan nato og equipment support. Basically tungod kay ang pag-handle sa product kanang atong milk pati ang pag-process na importante kay para mo napakaon sa atong mga tao. So kung bugaw na daan pagsugod, di na to maka-assure nga ang atong ipanghatag sa atong mga konsumidor limpyo. So this is one way, one step, no, of getting there nga ato ang food safety nga concern. Aron masiguro ang kalambuan sa matag Subuanon, gihatag og libre ang mga ekipo aron masiguro ang seguridad sa pagkaon ug oportunidad sa patigayon. Usually ang kanya sa kamilkan isang kuan kanang 12,000. Nya mo na ilang bayaran for how many years niya kuan siya. The same with milking machine, mulo na sila kung kinahanglanon na nila. Pero karon the provincial government is willing to donate this to the cooperatives. Basically kay atong mga mag-uuma, atong mga farmer, atong mga dairy farmers. And mo na padulong nato ang atong mga programa para man sa kalambuan, di ba, sa matag Subuanon. So haom og tukman, no? Paghatag sa seguridad sa pagkaon o oportunidad diha sa negosyo. Kini si Erlito Panya, kauban ako ang Department Head sa Cebu Provincial Veterinary Office. Kini ang Sugbo karon. Kapitolyo sa Sugbo, misalmot sa International AIDS Candlelight nga gipahigayon sa Cebu Provincial Capitol Grounds. Samtang ilusad sunod simana ang training sa mga superintendents ug mga magtutudlo alang sa HIV Basic Education Program nga iapil sa leksyon sa tanang grade 8. Gipahibaw sa Cebu Provincial Health Office nga ang mga district superintendents ug mga magtutudlo sa secondary schools ang ipaubos sa training sa dili pa ang formal launching sa Human Immunodeficiency Virus Basic Education Program nga itudlo ngadto sa mga grade 8 students ingon sa formal subject. Ang HIV Detection Program Coordinator sa PHO, June Salgado, miingon nga kini nga pamaagi kabahin sa overall target program aron pag-detect og dugang kaso sa HIV cases ug aron sila maatiman alang sa antiretroviral treatment. Matod ni Salgado nga ang HIV campaign sa PHO formal nga ilusad sa ikatulong quarter karong tuiga. Ang training unang ihatag ngadto sa mga educators ning hinapos nga bahin sa buwan sa Mayo, diin ilakip kini sa MAPE subject. Last week of May, nagsugod na among training of trainers sa mga teachers, no, mga superintendents for this HIV education na makaskade nila sa ilang mga co-teachers, and by third quarter of this year the education, no, the integration of the curriculum regarding HIV education will commence, no, sa atong mga ka-eskwelahan, no. Ang HIV transmission mahitabo kung ang dugo ug sexual fluid sa usa ka tawo nga adunay HIV mosulod sa laing bloodstream, dili sa singot, laway o ihi. Ang labing komon nga matang sa transmission mao ang unprotected sexual intercourse. Sa Enero lang ning tuiga, ang mga awtoridad mitala na og 62 ka kaso sa HIV or AIDS dinhi sa Region 7, 58 niini dinhi sa Sugbo. Sagad niini mga lalaki nga nag-edad og 15 ngadto sa 34 anyos. Even though nagtag-as ang atong HIV positives, atong gipaninguha nga silang tanan nga nakit-an namo as HIV positives malink to care. Ang HIV moatake sa immune system sa atong lawas nga mao'y hinungdan sa AIDS. Hinuon pinaagi sa advanced technology ug sa presensya sa antiretroviral treatment sagad sa mga HIV cases dili na mahimong AIDS. Ang HIV Basic Education Program usa ka HIV campaign sa Cebu Provincial Government, kauban ang Department of Health, Department of Social Welfare and Development, Department of Interior and Local Government, Department of Education, Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office ug sa non-profit organizations sama sa Cebu Plus. So we now
request our guests to please place their candles on the HIV/AIDS awareness camp. Dito po, to be led by Secretary Obial. Ang Kapitolyo misalmot sa tinuig nga International AIDS Candlelight Memorial diha sa Capitol Grounds. Gipahigayon sab ang libreng HIV testing sa mga misalmot sa candle lighting. Among giauhag ang mga kabatanunan karon, no, nga ayaw kauwaw, no, kay ato ramang kaugalingon ang maka benepisyo aning programaha, no. Kinanglan nga kita mo submit sa atong kaugalingon para magpa-HIV testing, no. Kini si Corina Lucero alang sa Sugbo karon. Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force mas nipahugot pa sa mga market inspections pagsiguro nga walay gipangbaligya nga kuha sa illegal nga pangisda. Samtang adunay umaabot nila nga speedboat gikan sa BFAR 7. Tungod sa subsub nga kampanya sa Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force, miresulti kami sa pagkasakmit sa 12 ka pagi dito sa Mandawi City Wet Market. Kini moabot sa gibugaton nga 18 ka kilos ug mokabat sa 2,700 pesos. Ang operasyon gipanguluhan mismo ni retired Colonel Lyndon Ruiz, panguho sa Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Nangadakpan mao sila si Modesta Patindol, taga-Dakbayan sa Mandaue, Leonard Fabilar ug Elvira Casasadaba nga taga-lungsod sa Konsolasyon. Giingong gikan sa Bohol ang mga nasakmit nga pagi nga gibaligya sa tulo ka mga dinakpan diha sa Mandawi City Wet Market. Matod ni Colonel Ruiz nga dili lang kutob sa enforcement kun pagpanakop ang ilang buhaton, apil na ang pagpahibalo sa tanan nga dili ang pagkuha sa maong matang sa isda diha sa kadagatan. Will discourage them already to do another illegal activities. Hopefully. So natay daghan kayo nga line of efforts nga karon natong kuan sila gigamit na dili lang kinisang kuan kinisang pang panakop kundi pangpasabot. Dugang ni Ruiz nga way hunong ang ilang pag-inspeksyon sa kamerkaduhan dinhi sa lalawigan sa Sugbo aron pagsiguro nga way mga pinabuthang isda nga gipangbaligya, apil na ang mga matang sa isda nga dili sa pagkuha sama sa pagi. Ngadto sila sa Mandawi Market unya nakakonfiska siya og mga 12 ka buok nga stingrays, no, more or less kuan siya ang iyang hibugaton 18 aggregate 18 kilos. So kung i-translate na to, ang estimated market value is 2,700. So tulo ni ka stalls nga kuan nga atong na inspect dito sa market nga nagtinda og mga stingrays. Subay niini, gipahibawo ni Ruiz nga sa dili madugay makabaton na sila og bag-ong speedboat gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR dinhi sa Central Visayas. Matod ni Ruiz nga dako kaayo ug matabang sa ilang kampanya batok sa illegal nga pangisda sa higayon nga ma-turnover na unya ngadto kanila ang speedboat. The BFAR will be donating one speedboat, is a 28-footer speedboat. I-donate sa province through the C5TF office of the Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force to boost our capability sa seaborne operations. So dako kini katabang sa atoa. Kini si Corina Lucero alang sa Sugbo karon. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo manghatag og school supplies pagbukas sa klase sa sunod buwan. Gipahibaw ni Gobernador Junjun Davide nga mga school supplies gilangkuban sa mga notebooks o bag o kiniapod-apod ngadto sa mga kindergarten o grade 1 pupils sa tibok lalawigan sa Sugbo. Matod sa Gobernador, ang distribution himuon sa mga tunghaan o pagadumalahon sa Provincial School Board.
Ang dokumento sa school board nagpakita nga doon ng 97 ka pirasong bags ang paliton sa Kapitulyo. Gawa sa mga estudyante, ang mga magtutulo magkadawat usab og school supplies sama sa pens ug lesson plan notebooks. Samtang nagpadayon ang construction sa school building sa lalawigan, pinagi sa abag sa Department of Education DepEd aron pagtumag sa problema sa kakuwang sa classrooms. Karong tuiga ang school board pinagi sa Special Education Fund migayon og 90 ka milyon ka pesos alang sa construction sa school buildings. Among kantidad magkatukod og dili mo menos 45 ka classrooms, din 30 ka milyon ka pesos ang magasto sa matag 15 ka classrooms. Kini si Fred Quinio sa Sugbo karon. Commission on Higher Education mas mupalambo pa sa kalidad sa edukasyon aron makakumpetensya sa Asia. Gobernador Junjun Davide miingon nga dili limitado ang gitanyag nga scholarship sa Kapitolyo bisan pa sa mga pribadong universidad. Kawad-on og bisan unsay kahimtang dili babag ni atong gustong makatungha ilabi na sa kolehiyo nga makaangkon og dekalidad nga edukasyon. Gobernador Junjun Davide midasig sa mga kabatanunan nga dili limitado ang mga scholarship nga gitanyag sa Kapitolyo bisan pa man sa mga pribadong universidad nga gustong eskwelahan. Ang ASEAN, ang ASEAN integration matun pa sa TIED nga ipataas nila ang competitive standard sa edukasyon. So dili tali babag ang kawad-on nga dili sila makafil. Gani we are not limiting the enrollment. Makapili sila mga private schools, no? But karon sa ato ang target na gud sa kasagaran ari sa normal sa CNU o sa CTU, uban pa mga state colleges. But still we gusto sila mo pursue a college education sa private institutions, then we can also help them. Atol sa ika-23 nga kasumbaran sa Commission on Higher Education, gipasabot ang pagpataas sa dekalidad sa edukasyon aron adunay katakos ang nasod sa Pilipinas nga makiglumba sa mga nasod nga sakop sa ASEAN alang sa dekalidad nga mga mamumuo. Bisan unsay kahimtang, kawad-on dili kini babag sa mga batan-on aron makaangkon og dekalidad nga edukasyon. Gani ang Commission on Higher Education adunay maganalaing mga scholarship aron anda makig-compete sa ASEAN integration. So ang question ngayon, how can we be competitive sa ating education if at the ASEAN will have the integration? Well, in terms of competitiveness, we have to upgrade the quality of our higher education institutions and the quality of our graduates, because our workers and professionals will be going out there in other ASEAN countries with less hassle to work. But in the same manner, other professionals from other countries will come to the Philippines, and if we are not prepared, they might as well snatch job opportunities right in our backyard. Ang nasod sa Pilipinas adunay katakos nga makiglumba sa natas akademya, technical skills ug alang sa pagpanarbaho. Sa ika-50 ka anibersaryo sa ASEAN, ang Pilipinas mo ay kasamtangan chairman. Mas mipadagan pa ang paagi sa pagtungha og libre og tuition fees. In the state universities and colleges, I think you know very well na may free tuition, no? Aside from that, marami pa tayong available na scholarship, no? Sa Commission on Higher Education, sa Cebu Province. Vice Governor Agnes Magpalit, Chairperson sa Cebu Provincial Women's Commission, misugyot sa mga kabatanunan sa daghang paagi sa libreng eskwela o paagi nga ug mamahimong takos ang mga gradualos kolehiyo, gani ang paglaom scholarship na kamugna naman og summa cum laude. Atong gingon, dili mo valedictorian, dili mo salutatorian, pasar lang, sa ari lang ni nga ihatag ninyo ang inyong didesta sa inyong mahimo na mapasar din ninyo. And we also encourage you to go. Kung dili kita mo qualify, let's go to TESDA. Naaman sa tayo TESDA. Ang importante lang nga doon natay interest, aduna kitay paningkamot nga mahimong successful kini atong pagpataas diha sa atong edukasyon. Kini si Iraldito Panyag, kauban ako ang Si Freddy Bernal po, Director ng Commission on Higher Education, Region 7. kini ang Sugbo karon. Malampuson nga napahigayon ang libreng medical and dental services sa Kapitulyo sa Sugbo didto sa Barangay Ward 3 sa lungsod sa Minglanilla.
may gipahigayon sab nga feeding program ug ubang serbisyo. Dinhi sa Immaculate Heart of Mary Parish Pastoral Center sa Barangay Ward 3 sa lungsod sa Minglanilla, gipahigayon ang libreng medical, dental, feeding program o guban pang libreng serbisyo alang sa mga taga Minglanilla. Sama na lang nining mga kabataan nga nakapahimus sa libreng tuli. Libreng tupi, may gipang-intan usab sa ngipon. O mga masuso usab nga gipang check-up. Apil usab nga nagpa-check up ang mga edad-idaran. Katong gipang sakitan sa lutahan, libre sab nga gihilot. Mao kini ang pipila lang sa mga serbisyo nga gihatag libre sa Kapitolyo. Dili lang dinhi sa lungsod sa Minglanilla. Apil na usab sa ubang kalungsuran nga gikatakdang alagaran pa. Sa imong pananaw, may rabagid ning programa gyud sa gobyerno nagipanghatag ng mga serbisyo na inani na libre? Oh, maayo kayo kay para makatabang sa atong may kwarta para makaamto sa ospital. Kini si Rene Bangali alang sa Sugbo karon. Karong Domingo, motapos na ang elimination nga hugna sa Governor's Cup Basketball Tournament. Attorney Romel Abing, Executive Director sa Cebu Provincial Sports Commission, nalantawan ang mga basketball teams nga posible mo advance alang sa quarterfinals. Ang North Division 3, ang siyudad sa Bugo ug lungsod sa Bantayan, samtang North Division 2, Tuburan, ug ang North Division 1, Mandawi ug Consolacion. Samtang sa South Division 1, posible ang Talisay ug Minglanilla. Ug ang South Division 2, mahibawan karong Domingo. Karon kay medyo hapit naman ang semi-final or final, definitely na ginay mga biases kumusta ang atong pagpangandam ini. Actually karong sa manahon na specifically karong Domingo mahuman na ang kanang guan ang sana ang elimination, so mo advance na tangato sa quarter finals. Sa pagkakaron nga ri sa norte ang sure na nga mo advance nga to sa quarter finals kay kada division ni sa north do na may unom nga ka team nga mo advance. Sa south po do na kanang unom nga kuan mo advance nga to nga team. Karon ang klaro sa north 3 ang klaro nga mo advance ang Bugo og Bantayan. Sa north 2 Tuburan pa mo klaro nga mo advance siya. Sa north 1 of course ang Mandawi ug ang I think Consolacion will make it to the next round. Yeah, ngadto sa Picas po sa south 1 will be Talisay and Minglanilla. South 2 I think will be known in this weekend karong Sabado ug Domingo. Humano niya sa quarterfinals, gipangandaman na daan ang mainitong nga pagpahigayon sa semifinals ug championship. Din ang home court advantage posibleng maghimog kainit sa dula. Sportsmanship, kalingawan sa matag lungsod o paglikay sa mga bisyo sa mga kabatunan, mauni ang mga nakuha sa Governor's Cup. So unsa kay mga leksyon pa or nakatunan sa mga kabatanunan ini atong gilusan nga Governor's Cup? Basically, adit sa exposure sa mga bata nga ni sa Governor's Cup, ang pagdevelop gyud silang skills o sa ilang discipline and following the rules in basketball in a very highly competitive tournament. O kaniya karon ang standing sa mga basketball team nga magtigi sa maabot nga quarterfinals. Sa mag-uban kita, dalhon kamo namo sa talagsaon ug mga maanindot nga talan-awon sa lungsod sa Cordova. Ang pagadiskubriho nato karon ania makita sa lungsod nga sikat ning maong matang nga isda.
Lungsod nga Malambuon pinuy-anan sa mga maabi-abihon ug matahom nga lugar nga gigasahan ug abunda nga kinaiyahan sa kadagatan. Kini ang nagkayab nga lungsod sa Cordoba! Masidlakong adlaw kanatong tanan, kauban ako akong higalang si Francis, ania kami sa lungsod sa Cordoba. Ug among bisitahon ang duha ka mga talagsaong isla nga mga marine protected areas. Dali na mag-uban kita! Mga 30 minutos gikan sa mainland, una ming midunggo sa isla sa Hilutungan nga usa sa mga barangay sa lungsod sa Cordoba. Ang maong isla adunay gilapdon nga 1,489 nga ektarya o pinuy-anan sa halos 2,000 ka mga residente. Ang akong lugar karon sa barangay, i-maintain ko gini sa akong mga tao tungod sa programa sa atuang pinalanggang mayor nga cleanliness every barangay. Sa isla sa Hilutungan ani ang labing gamay nga marine sanctuary sa lalawigan, pero bisan pa sa kagamay kini mihakot og daghang mga turista. Sa ato pa, ang malangbuong turismo ang usa sa nag-abag og kita sa lungsod. Ang among gis nila kasagaran karong mga tuiga Korean ang pinakadaghan, Japanese and American. Ug sa summer season nasay mga Pinoy nga mo bisita sa atong marine sanctuary. Ang isla sa Hilutungan adunay maanindot nga island, ang Malaparaiso nga Isla Nalusuan. Well, the Nalusuan Island was built 20 years ago. It's really a very small islet, but we call it a paradise. So it is a paradise, which is you can see the wonderful and the beautiful made by God. Nakadani kini og mga turista mapalokal man o langyaw tungod sa iyang talagsaon nga kaanyag. Sa kagamay ni ini, iyong maaninaw ug makita ang kawanangan nga gipalibutan sa iyang mga kasilinganang isla. You can free yourself here from the bustling sounds of the city. Ang isla sa Nalusuan adunay marine sanctuary nga ila gyud nga gipanalipdan. We are keeping the marine life safe for 20 years. We do have a regular scuba surero, which is it's like the employee who did it every Monday or every lean time of the day. We do a scuba surero, means we do scuba clean up our marine sanctuary, our underwater. For your eyes only, mahimo ka mong musawong kuyog ang mga nagkalain-laing matang sa mga talagsaong mga isda apan ginadili ang pagpanakop ni ini. This is one of the project of the municipality of Cordoba nga ato yung protektahan kining ato ang marine sanctuary. And the moment nga mo feed ka sa mga isda, ikaw mahadlo ka, no? Mahadlo ka kay tungod sa gidaghanon sa mga isda nga muduol kanimo. Sanglit kining maong mga isda, mga marine protected areas man, limitahan sa lokal na kagamhanan ang mga aktibidades nga makadaot sa kinaiyahan. Tungod diini hingpit nga pagpanalipod sa kalikupan ang gipatuman sa lokal nga kagamhanan aron kapanalipdan ang ilang kadagatan. Ingon ana kabililhon dinhi namo sa lungsod sa Cordoba ang pagpreserbar sa laing klase sa marine sanctuary nga inyo ma-experience. Pagkabongga o pagkaanindot sa lungsod sa Cordoba, gigasahan sa labang magagagahom o mga matahom nga gasa sa kalikupan nga walay sama. Maayo ang inyong pagpanalipod o pagpreserbar sa kinaiyahan. Padayon sa pag-uswag. Kaya ba Cordoba, kini si Sam Monte Carlo, kauban ako si Francis Nakwa. Hangtod sa sunod natong panagkita, diri lang sa Mag-uban Kita! Maukadto ang mga balita nga hatod kaninyo sa Sugbo karon. Ako si Abner Kini. Ug ako usab si Corina Lucero. Daghang salamat.